Halos 200 ka mga estudyante lakip duha ka magtutudlo ang nakuyapan gumikan sa kainit sa panahon dihang misalmot sa Grand Parade nga kabahin sa opening sa intramural meet sa usa ka tulunghaan sa Isabela City, Basilan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gidayungan na ni ini mga estudyante kining laing estudyante nga nakuyapan diyang misalmot sa Grand Parade sa opening sa intramural meet sa Basilan National High School banda alas 2 sa hapon adlang Huwebes. Apan dili lang kini, sanglit duna pay laing pipila ka mga estudyante ang gitabang o gipasakay sa mga ambulansya aron madala sa ospital. They fainted or lost consciousness due to heat exhaustion dahil panahon. Umabot po siya na between 33 to 41. Sa tala sa Basilan National High School, miabot sa 187 ka mga estudyante nga dili atleta ang nadala sa ospital. Sa maong ihap, 152 niini ang nakagawas na, samtang 35 ang admitted apan dunay panimuot. Nakatagda na kining mogawas sa ospital. Lakip sab sa nakagawas na ang duha ka magtutudlo nga nakuyapan sab sa pagkiginabi sa tagdumala sa tunghaan ngadto sa mga estudyante. Sagad kuno kanila wala nakapaniudto. Karamihan po, sagot nila, hindi sila nakapag-land dahil sa excitement nila after 6 years. Bago po sila nabigyan ng oportunidad na magkaroon ng ganitong activity, hindi lang sa classroom ang learning makuha natin. Hinuon mipasalig ang maong tunghaan sa tabang nasab sa LGU nga abagahon ang galastuhon sa pagpa-ospital sa mga apektado. Apan, gipasabot sa maong tunghaan nga gisunod matud pa nila ang guideline sa DepEd kalabot outdoor activities. We adhere to the DepEd guidelines that no outdoor activities from 10 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon. That's why we commence our opening in Grand Parade at 2 o'clock kahapon. Giabisuan sab matud nila mga estudyante lakip mga advisor nga kadtong dunay mga balatian magpuyo na lang sa grandstand ug dili na mukuyog og parade. Ginakuwan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang mga apektadong estudyante ug magtutudlo. Sa karon nagpadayon ang mga aktibidad sa tunghaan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.